Ning nagsingabot nga sinulog ang nagpatuman gyud nga ugot nga seguridad ang kapulisan aron malikayan ang mga aksidente. Usa sa ipatuman ang no selfie no balloon sa pagsugod yun sa misa nominaryo sa Basilica del Santo Niño. Alang sa dugang detalye, ang ang report. Ipatuman kini 100-meter radius gikan sa Basilica tungod kay maghatag kuno og peligro. Nakasabot ra ang mga manindahay og balon aron dili sila makahatag og kahasol sa kalihukan sa mga dibuto. Hinuon kadtong balon nga molupad ra ang idili apan kadtong na-stake tugutan ra nga mabaligya sa gawas. By January 9, ato nang ipahibaw ang mga balloon vendors nga dili na yun sila makatinda og balon diri sud sa Basilica. Dili mo maapektuhan ninyo ang kuan. Makapalit magyapon may bugas sir, masig katong stick among dadon. Stick og kani. Kanang dili mo lupad. Samtang lakip sa higpit nga idili ang pagkuha og selfie sulod sa Basilica samtang nagmisa. Gipasabot sa Pangulo sa Safety and Security sa Basilica nga makadisturbo sa ubang mga dibuto ang kanunay nga pagselfie sa katupad. Sulimni nga kalihukan sulod sa Basilica, busa angayan lang nga badlungon sa mga gwardiya kadto makita nga mag-selfie atol sa misa. Ang tumong sa pag-adto sa Basilica ang pag-ampo sa balaang bata, dili ang pag-ampo sa kaugalingong nawong. Laing awhag ni sagad, madibuto man o turista nga magsulob og tarong nga sapot. Adunay main entrance habig sa Magellan's Cross, samtang laing entrance sa luyong bahin sa altar dapit sa Pilgrim Center. Sa kinatibuk-an, 100% ang kaandam sa Basilica sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Og mahimo sad dili lang sad ta magdala og mga dagkong bag, inig sulod nato aron smooth flow lang yun, dali lang yun tang makasud sa vicinity sa Basilica. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.